Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 18, giuluhan og ayaw panimalos. Ang atong teksto makita sa 1 Pedro 3:9. Nga dili kamo magbalos og panghimaraot sa panghimaraot, ni magbalos og sulting pasipala sa sulting pasipala, kundi nga panang hinauton ninyo tanan nga maayo ang mga nagapanghimaraot kaninyo. Kay alang nini, kamo ginapanagtawag aron makapanunod kamog panalangin. Kapag laom, atong paningkamutan nga dili nato ipahimuot ang kaaway pinaagi sa pagtugot sa mga pulong sa pagpanaway, ang magagiya kanato sa pagpanimalos, makapahimong magmagulanon kita. Atong pakyason ang mga paningkamot sa kaaway sa pagsulay kanato. Unya ang Dios magapaduol kanato, gatagan kita og tugog, kadaghan nga gugma, kalinaw ug lawom nga kalipay nga bisan pa ana kita sa tiliwala sa pagsulay sa atong pagtuo, makadaog kita sa pagsaksi sa kamatuoran sa pulong sa saad. Aduna kitay pabati sa balaang presensya. Ang atong mga mata mahayagan sa pagsabot ug ang kamaturan nga usahay nga atong nakita nga hanap atong makita kini nga tinaw. Kita makahimo sa pag-asoy sa sugilanon maitungod sa cross, uban sa lalom nga kalipay sa gugma sa manuluwas. O kining gugma, maoy nakapahili sa atong kasing-kasing. Atong dadon sa atong inadlaw nga pagkinabuhi ang pagsaksi nga si Kristo gihulma sa sulod nato, ang paglaom sa himaya. Atong tutukan kanunay si Jesus. Atong dadon ang tanan natong mga kasamo kaniya. Dili ug dili gayud kita niya pakyason. Siya ang dalangpanan sa iyang katawan. Ilalom sa iyang landong sa pagpanalipod, walay makadaot kanato. Magasalig o magatuo lamang kita kaniya, ug dili kita niya ihatag sa mga magdadaw. Kinahanglan ang palibot sa atong kalag, libutan sa katamis ug kahumot. Kung kita makig-away batok sa kahakog sa atong tawhanong kinaya, kita makapadayon kanunay sa unahan sa buhat sa pagbuntog sa atong napanunod ug napalambo nga mga hilig ngadto sa sayo. Pinaagi sa pailob, pagka masinugtanon ug pagka mainantuson, daghan kita og mahimo. Atong hinumduman nga dili kita mapakaulawan pinaagi sa panulti nga di maalamon sa uban. Apan kung kita nagani ang musulti nga dili maalamon, atong gipakaulawan ang atong kaugalingon ug mawad-an sa kadaugan nga unta atong maangkon. Atong bantayan ang atong kaugalingon diin ang tulo ka dagkong mga gawom sa langit, ang Amahan, Anak ug Balaang Espiritu mao'y atong kabatin. Kining mga gahom magabuhat ni adtong mutanyag sa iyang kaugalingon nga walay reserbasyon ngadto sa Dios. Ang kusog sa langit anaa sa pagmando ni adtong nagatuo sa Ginoo. Ang tawo nga nagasalig sa Dios ginapanalipdan sa dili masulod nga paril. Kapag laom, kita gipahinumduman ni Apostol Pablo nga dili magpanimalos kay kining buhat makapahamuot sa kaaway kaning kamot sa pagsulay pinaagi niini kanato. Kanunay lamang kita magatutok kang Kristo ug atong ihatag kaniya ang atong mga kasakit ug pagsulay. Ug dili kita niya isalikway. Kita mangayo og tabang kaniya samtang kita nakigbisog sa atong hakog nga kinaiya nga atong gipanunod ug gipalambo. Ug dili kita mapakyas sa iyang saad nga mutabang kanato. Magampo kita. Diyos ug mahigbog maon namo nga man sa langit, dako ang among kalipay. Nga ikaw dili magpabaya kanamo sa panahon nga kami nagkinahanglan kanimo. Tabangi kami nga sama kang Ginoong Hesus kami magpailubon ug among dawaton ang tanang pagbiay-biay kanamo ikan sa kaaway. Salamat sa imong grasya nga pinaagi nini among mabatukan ang mga pagsulay nga among mabago ang among kinabuhi alang sa imong gingharian sa ngalan ni Hesus. Amen.